Mga gipangtukod nga komersyal ug tag-as nga mga building sa Dakban Sugbog gisusi sa Office of the Building Official kun obo aron masayran kung ituman ba sa construction safety requirements. Adunay compliance sa lagda apan aduna usay na isyuhan og notice of violation sa obo. Samtang buot masiguro sa city government kung makasugakod ang mga buildings kung galing adunay masinati nga katalagman. Ani ang report. Unang girombo sa routine inspection sa Office of the Building Official kun obo, pinanguluhan ni Architect Florante Catalan ang kasamtangang gitukod nga mall sa may A. Soriano Street. Gisuhid nila ang kahimtang gikan sa gawas hangtod na sa sud nga bahin sa gitrabaho nga 5 ka antanang commercial establishment. Inanay nang naplastada ang mga dapat nga anaa sa sulod sa building. Walay nakita nga violation ang pangulo sa obo sa katukuran niini. Iya lang gipahinumduman ang project manager nga pagbutang sa earthquake recording instrumentation kon ERI. May pasalig hinoon ng manager nga sa dili pa moabli, mag-comply na nila ang ERI. So far, gikan na ito pagsulod, wala man kayo problema. Kung nakita ninyo, limpyo raman. And then, naputay mga nakita nga mga safety measures, like safety nets, ang mga tao, naka-hard hat, tanan. We consider always the safety, then the stability of the structure. Apil sa gipanaguro sa obo kung nasunod ba ang building plan ug nakita nila sa opisina ang proseso o flow sa trabaho. 73% na kining na kompleto o gipasalig sa operation manager nga gidisenyo ang building nga makasugakod sa kapin magnitude 8 nga linog. So, ang among foundation is elastic foundation. So ang among foundation is not piling, strip putting with post tension. So ang post tension is mo react sa soil if na movement ang building. Nindot unta kay tanang structure or tanang construction nga firm naiingon ani nga office. Samtang sunod nga giadto sa obo ang usa ka medium-rise condominium nga adunay na pulo ka andana sa barangay Sapatira. Tapad na kaayo kini sa eskwelahan nga mag face-to-face classes na sa sunod buwan. Nakita sa ubo ang peligro nga mamugna nini sanglit net raman ang gibutang nga safety catcher nga dili makapugong kung adunay mahulog nga mga butang. Architect Catalan, sa mga nakita ninyong violations sa construction nining nasoy nga building? Ang violation is one, wala sila safety officers inside. Kaduha is lack of safety measures like catchers diri sa kilid nga side labi na eskwelahan nga side. Giisyohan dayon sa ubo og notice of violation ang pagtukod sa building. So doon ay mga violation nga inyong nakita. Now, unsay sanksyon nga inyong ipatuman? Kung doon na may stoppage of work, pila man kaadlaw ang inyong ipahamtang? Suspend lang sa nato, no? Dayon if ma-comply na tong catchers nato dito, tan-aw na mo nga safe na siya, resume na tagtrabaho. Samtang gipasabot sa project engineer nga aduna sila safety officer apan wa kini silang edipisyo o misaad usab nga makorehian nila ang ilahang sipyat. Ang pag-resume sa trabaho sa inyong building magdepende kung kanus-an ninyo i-comply ang mga requisitos nga gilatid ipangayo sa obo ninyo. Kanus-aman ninyo ni i-comply. Ang mangita na mo nagpagi sir nga ma-comply na mo na within by next week ata kamutan ako na nga tangan ako og safety card sir. Samtang giklaro ni Catalan nga dili lang tungod kay adunay linog, nag-inspeksyon sila sanglit mauna kini ang kada adlaw nilang gimbuhaton. Finally, unsay mensahe nimo sa mga nagtukod og mga edipisyo? Please make it sure nga safe una ang atong mga tao. Ikaduha ang mga palibot. Dapat kumpleto ang mga safety measures. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.